basa mo ha. Hugas ka? 10? Sige. Di, tama na. Dito among dog. Baho na tayo. Ako kay parat. No. Papo na kay parat. Tambal. Wala siya ni ano na reklamo? Wala. Tambal. Kabalo mo siya. Taligo, taligo. No. Tambal na siya, tambal. Na mawala yung mga germs. Ayaw kay mahala ang mata. Si Boss John. Na. Laga na. Mahugaw na sa sand. Ligid-ligid. Hala. Ay, lagi na yung ulo, Chen. Feel na feel. Kasarap. Lamian siya. Init nandag. Yan. Bakit na question? Survive. Woo! Ligid. Kapo yung tiil eh. Inside. Kas. Gig. Sunod na. Inside. Pasok na. Sunod na. Ang tulad ta. Balik lang tayo rin. Ay, hipit. Hi. Wala ka kayo ng water? Bye. Damas. Ah. Wow, ano yun? Ilaw? Ano? Sabaw? Sabaw. Ayaw na ko sabaw. Na manok kayo? Ma'am, manok ma'am. Pangsugba. Na, mapansang manok ka mo, irikrabat. Dito mag-slice ano? Kani? Kani sugba? Kani sugbahan? Kani na pa sugba. 820 na. Sipihan na to daan. Sugba ka na ng beauty. Ay, sumpa na limpyo ni ma'am. Ilaw ta. Berat ako. Ano matay ko? Wala na. No to ano. Say no. Can't say no. Can't say no to camera. Tama natin. Okay guys, na yung background.
Pero, puti. Baka po ito sandbar, di ba? We conquer the sea. Galing. Yo, my dog not scared of my water. Then, this dog is not scared of water. And that is... Luzjun! Kilang! Luzjun, dali, come back! No! Malaban. Kapay kiss-kiss. Ha? Kapay kiss-kiss. Kalis-kis eh.